Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsi nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 7 verse 12 hangtod sa 13. Ang giingon dinhi: Busa ang balaod balaan, ug ang sugo balaan ug matarong ug maayo. Nan ang maayong butang ba nagdala og kamatayon alang kanako? Dili gayod. Ang sala gayod nga nagmugna og kamatayon sa akong kinasuluran pinaagi sa butang nga maayo, aron nga ang sala mapasundayag ingon nga sala gayod, ug pinaagi sa balaod mahimong makasasala gayod kaayo nga dili masukod. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Niini nga punto mga kaigsuunan, gisummarize ni Apostle Paul ang iyang argumento niini nga kapitulo sa Romans chapter 7. Gipaambit ni Apostle Paul ang iyang nadiskubrihan sa iyang kasinatian. Mao nga ang iyang pangutana sa verse 7, ang balaod ba sala? So gi-establish ni Apostle Paul kini nga kamatuoran gumikan kay kung atong basahon ang verse 5 sa pinakalit nga pamaagi katong giingon ni Pablo nga ang sala gipukaw sa balaod, mura og mugawas nga ang balaod dautan, nga ang balaod sala. Ug mao kini ang hinungdan nganong gipasabot gayud og duro ni Apostle Paul nga ang problema wala sa balaod, ang problema anaa sa sala. Gigamit sa sala ang balaod ingon nga diving board aron sa pagtuman sa kabubuton ini. So unsa man ang nadiskubrihan ni Apostle Paul sumala sa iyang kasinatian, ang iyang giingon sa verse 10 mga kaigsunan, ang pinakasugo mismo nga nagsaad og kinabuhi na pamatud-an nga kamatayon hinuon alang kanako. It was found in my case unto death. Mao kini ang nahitabo. Ug sa verse 11 gipasabot gayod ni Apostle Paul nga ang sala ang mibuhat niini pinaagi sa pagpanglimbong. Ang giingon sa verse 11 tungod kay ang sala nga nakadakop og kahigayunan pinaagi sa balaod, miilad kanako og pinaagi niini mipatay kanako. Ug sa atong teksto karon sa verse 12 gisugdan kini ni Apostle Paul sa pulong nga busa or maunga. So, gisum up ni Apostle Paul, kining pasumangil sa uban nga si Pablo kuno nagtudlo nga ang balaod dautan, nga ang balaod sala. Mao ba kini ang gitudlo ni Apostle Paul? No. Dili kini mao ang gituuhan ni Apostle Paul. And by the way, kung maghisgot kita og balaod ug sugo, synonymous lang kana sila. Ang balaod mao kini ang representation sa kinatibuk ang kabubuton sa Ginoo sa iyang balaan nga kinaiya, ug kining sugo mao kini ang mga specific detalye sa balaod sa Ginoo. For example, nagtestimonyo si Apostle Paul mahitungod sa ikanapulo nga sugo, the 10th commandment, ayaw pagpangaghop or ayaw pagtanom og daotang tinguha sa imong kasing-kasing. So ikanapulo kini nga sugo sa kinatibuk ang balaod sa atong Ginoo. Mao kini kalainan sa law o commandment mga kaigsuunan. Every individual commandment of the law is holy, just, and good. Mao kini gitudlo ni Pablo. Ang balaod maayo, matarong ug balaan.
adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto mga kaigsunan. Unsa man ang gitudlo ni Pablo mahitungod sa balaod? Adunay tulo ka specific nga butang nga gitudlo ni Pablo mahitungod sa balaod. Una, ang balaod balaan. The law is holy. Unsa may buti pasabot niini mga kaigsunan? Nagpasabot kini nga ang balaod wala gayoy sala, walay buling, walay mantsa, dili dautan ang balaod. Because holiness means separation from sin and evil. Bulag sa sala ug bulag sa pagkadautan. Busa niadtong giingon ni Pablo nga ang balaod balaan, ang buti pasabot niini mga kaigsunan, dili gayud kini dautan ug dili gayud kini sala. Ang balaod, balaan, gumikan kay ekspresyon kini sa kinaiyahan sa atong buhi nga Dios. Unsa man ang tumong sa balaod, ang function sa balaod mao nga ipakita kanato kung kinsa ang Dios, unsa ang kinaiyahan sa Dios. So makabaton kita og pagkaila sa Ginoo pinaagi sa balaod. And if we are to summarize the law, masummarize kini sa giingon sa Biblia nga, be holy for I am holy. Pagbalaan kamo, gumikan kay ako balaan. Usbon ko mga kaigsunan, ang balaod mao ang perfect nga ekspresyon sa tinguha ug kabubuton sa Ginoo, sa balaan nga kinaiya sa Dios. Ikaduha nga gitudlo ni Pablo mahitungod sa balaod mao kini, the law is just. Ang balaod makatarunganon. Dili mangililad ang balaod mga kaigsunan, dili limbungan ang balaod. Matod pa ni Pablo, ang sala mao ang limbungan. Ang sala mao ang mangililad. Ang sala gusto niyang kumbinsihon ang mga tawo nga ang gipangayo sa balaod or gisugo sa balaod dili makatarunganon, imposible kuno nga matuman sa tawo. Mao kana ang pagpanglimbong sa sala. Apan miingon si Pablo nga ang balaod mga kaigsunan makatarunganon gayod ug ang mga gisugo sa balaod alang kini sa atong kaayuhan. Wala gayoy dili makatarunganon mahitungod sa pulo kasugo sa Ginoo, the 10 Commandments. Kining giingon nga ayaw kamo pagbaton og laing mga Dios gawas kanako, ayaw kamo pagbuhat og hinulma nga larawan aron kini yukbuan og simbahon, ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo sa walay hinungdan, hinumdumi ang adlawng igpapahulay aron himuon kining balaan, tahura ang imong amahan ug inahan, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak ug ayaw pagbaton og daotang tinguha sa imong kasing-kasing. Unsa may dautan ni ana nga sugo mga kaigsunan? Unsa may unfair ni ana nga sugo nga makaayo man kini sa tanang mga katawhan kung ato kining tumanon. So ang balaod mga kaigsunan, ang tanang gisugo niini makatarunganon gayod, tulid gayod ug maayo gayod. And the law is perfectly just. Busa ang silot sa Ginoo sa tanang pagsupak sa balaod, makatarunganon usab. Kung dili kita musunod sa balaod, wala kitay katungod nga moreklamo kung ang silot sa Dios ipahamtang ngari kanato. Si Adan ug si Eva didto sa Garden of Eden, wala gayud sila bisag gamay nga katungod nga mireklamo sa Ginoo niadtong gipalaya sila gikan sa Garden of Eden. Mao kadtong ikaduhang gitudlo ni Pablo mahitungod sa balaod. Ikatulo, ang balaod maayo. The law is good. That's according to the Apostle Paul. Ang tanang tumong ug katuyuan ug resulta sa balaod maayo gayod. Ang balaod maayo alang sa mga tawo gumikan kay gipakita sa balaod kung unsa gayod ang tinuod nga hulagway sa sala. Mukini ang purpose sa balaod. Gipakita sa balaod kanato kung unsa ang matang sa kinabuhi, ang kinahanglan natong ikinabuhi niining kalibutana. Unsa ang makaayo alang kanato. Pinaagi sa balaod sa Dios, ang tawo makakaton kung unsa gayod ang makapahimaya sa atong Ginoo. Ang maayong kinabuhi mga kaigsunan sa tinuod lang mao kining kinabuhi nga nahaom sa kabubuton sa Dios, nahaom sa balaod sa Dios. Mao kini kinatibuk ang tema sa Psalm chapter 119.
the longest psalm in the Bible, the longest chapter in the Bible. Gidayig ni ana nga salmo ang balaod sa Dios. Mao kini ang bugtong pamaagi nga kita makabaton og kaalam, makabaton kita og paminsar. Ang tema sa Psalm chapter 119 is that ang balaod sa Ginoo matarong gayod kaayo, maayo gayod kaayo. Busa ang giingon ni Pablo, kinahanglang walay bisag usa nga maghuna-huna nga nagtudlo siya nga ang balaod dautan. No. How could Paul teach that the law is evil? Ang giingon sa Psalm chapter 19 verse 7, ang balaod sa Ginoo hingpit, nagpabuhi sa kalag. Ang testimonyo sa Ginoo sigurado gayod, nagpahimong manggialamon sa tawo nga yano. Pero ang problema mga kaigsuunan wala pa matapos kay ang huna-huna lagi sa tawo. Very imaginative, bisag asa lang kapadulong. Ingon ini gayud kalihukan ang huna-huna sa tawo nga maghuna-huna gihapon og palusot sa klaro kayong gitudlo sa balaang kasulatan. So ang pangutanan ini, ang but ipasabot ba Apostle Paul ang butang nga maayo naghatag kanimo og kamatayon? Amo kini ang atong ikaduhang punto sa atong pagtuon ni ining taknaa. Ang clarification nga gihatag ni Pablo mahitungod sa papel sa balaod sa atong kinabuhi. Ang giingon sa verse 10 ug verse 11. Ang balaod kuno imbis nga makahatag og kinabuhi, napamatud-an ni Pablo sa iyang kasinatian nga naghatag niya kini og kamatayon. Atong basahon ang verse 10 ug verse 11 ug utro. Ang giingon dinhi, ang pinakasugo mismo nga nagsaad og kinabuhi napamatud-an nga kamatayon hinuon alang kanako. Tungod kay ang sala nga nakadakop og kahigayunan pinaagi sa balaod, miilad kanako og pinaagi niini mipatay kanako. So unsaon man nga ang butang nga maayo, mupatay ka nato. Mao kini gitubag sa verse 13, dili ang balaod nga maayo ang mipatay ka nato, kundili ang kasalanan, ang sala nga mangililad og limbungan, mao ang mipatay ka nato. Gitubag kini sa verse 13. Kining verse 13 mo kini ang patapot nga nagsumpay sa verse 1 hangtod sa verse 12 ug sa verse 14 hangtod sa verse 24 together mga kaigsuunan. So atong ibutang nga ang balaod, balaan, makatarunganon ug maayo. Kung basahon nato og pinakalit ang Biblia, mura og mugawas nga ang balaod mao ang hinungdan sa espiritual nga kamatayon ni Apostle Paul. Mao ba kini ang hinungdan sa iyang kamatayon? Dili gayod, it is unthinkable. Ang tubag ni Apostle Paul mga kaigsuunan, dili ang balaod ang mipatay kaniya kundili ang sala. Layo ra gayud kaayo sa kamatuoran nga si Pablo nagtudlo nga ang balaod ang mipatay kaniya. No, ang sala ang mipatay kang Pablo. But sin became death unto me. Ang sala gitugutan sa Ginoo nga mu-expose sa iyang kaugalingon nga dautan gayud kaayo pinaagi sa paggamit sa balaod ingon nga diving board nga matuman niini ang iyang kabubuton mga kaigsunan. That is the clear teaching of the passage. Mao kini ang kahulugan sa giingon ni Pablo, wala nay laing meaning. Ang Ginoo sa iyang kaalam nga dili masukod iyang gitugutan ang sala nga mubuhat niini sa balaod sa unsa nga tumong ug katuyuan aron mapakita nga ang sala dautan gayud kaayo sa nga tanan. Gitugutan sa Ginoo nga buhaton kini sa sala when it comes to the law aron mapasundayag kung unsa gayud kaayo kamaot ang sala. Ang sala mangililad, ang sala abti kaayo, ang sala bright pod. Ang sala mura ba og mamanaay og isda sa suba og dagat. I don't know kung maka-picture mo sa akong buot pasabot. Kining pana bitaw nga atong pusilon pinaagi sa pana ang isda sa dagat or sa suba. Ang mamanaay mga kaigsuunan, careful gyud na siya sa iyang aksyon kay gamayng lihok lang sa mamanaay makamatikod ang isda nini mulangoy palayo. So ang mamanaay kinahanglan mulangoy og hinay-hinay, mag-ukoy gayud kaayo ug kung ang isda confident na sa iyang nilihukan, bang ikablit na sa mamanaay ang iyang pana. Di ko kahibalo kung bang ba ang tingog sa pana sa isda mga kaigsuunan.
Now, ingon ana ka mangililad ang sala, gumikan kayang author sa sala, wala nay lain kundili si Satanas. Si Satanas, abti kaayo, bright kaayo, mangililad kaayo, pero gatuo si Satanas nga makaapas siya sa kabright sa Ginoo. Gatuo si Satanas nga gipildi niya si Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Wa siya magdahom nga ang kamatayon ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo nga siya pod ang ga-inspire ni adto mao hinuon ang hinungdan sa iyang kapildihan mga kaigsuunan. Pero ang balaod mga kaigsuunan, balik ta sa tema ni Apostle Paul, mitabang ang balaod kanato aron atong makita ang tinuod nga hitsura sa sala. Nga ang sala dautan gayud kaayo sa nga tanan. The law of God which is holy and just and good. Gigamit kini sa sala ang balaod aron matuman niya ang iyang gusto, apan niini nga pamaagi napasundayag hinuon og duro kung unsa gayud kadautan ang sala. Matod pa ni Apostle Paul, wala unta nako masayri ang sala sa pagpangaghop kung wala giingon sa balaod nga ayaw pangaghop, nga ang buti pasabot wala unta masayri ni Pablo nga sala di ay kaayo ang pagbaton og daotang tinguha sa kasing-kasing kung wala giingon sa balaod nga ayaw pagtanom og daotang tinguha sa imong kasing-kasing. Usbon ko mga kaigsuunan, pinaagi lamang gayud sa balaod nga makita nato nga ang sala hilabihan gayud kaayo kadautan. Ang sala hilabihan gayud kaayo kamaot. Ang mga tao sa atong panahon karon di sila ganahan maminaw sa doktrina mahitungod sa sala. Ila kining gipulihan og mga psychological theory, pero ang Biblia, ang balaod particularly, nagpakita gayud kanato nga ang sala hilabihan gayud kaayo kamaot, hilabihan kaayo kadautan. To the point nga pwede gani diayng gamiton sa sala ang balaan nga balaod aron matuman niini ang pagpangilad mga kaigsuunan. Mao kini ang gipakita sa balaod kanato. Tuison sa sala ang balaod, gamiton sa sala ang balaod sa malimbungong pamaagi, gitugot kini sa Ginoo aron atong makit-an kun unsa gayud kaayo kadautan ang sala. So ang punto niini mga kaigsuunan is that sin is so utterly sinful that it can even pervert, matuis sa sala ang tumong ug katuyuan sa balaan nga balaod sa Dios. Pwedeng ituis sa sala ang kamatuoran. Imbis ang kamatuoran maghatag og kinabuhi ang balaod sa Ginoo, gituis sa sala, of course, si Satanas ang nagpanglihok ug ang resulta hinuon mao ang kamatayon. Pwede diayng i-manipulate sa sala ang putling balaod sa Dios aron ilaron ang mga tawo ug aron sila malaglag. And such is the awful wretchedness of sin. Now, next mga kaigsuunan, ang balaod usab mao ang nagtudlo kanato padulong kang Kristo. Diba gipakita sa balaod kanato nga kita makasasala, nga nailalom kita sa tunglo ug kapungot sa Ginoo gumikan sa atong pagsupak sa balaod. Ug ang balaod usab ang moingon nga ayaw og tan-aw kanako, ayaw og salig kanako, adto kang Kristo. Gumikan kay gisulbad ni Kristo ang inyong problema sa balaod, salig kang Kristo. So the law serves as a tutor to point people to Christ. Kining doktrina sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo ug dili pinaagi sa balaod. Nagpasabot ba kini mga kaigsuunan nga wala nay balaod karon nga dili na nato itudlo ang balaod? Dili gayod mga kaigsuunan. Klaro kayo kining giingon sa Biblia nga ang balaod wala gihatag aron kita mubuhat niini aron kita maluwas, kundili ang balaod gihatag aron ipakita kanato ang atong tinuod nga problema, ipahigmata kita aron dadon kita padulong sa atong Ginoong Hesukristo nga bugtong Dios ug manluluwas. Mao kini ang tumong sa balaod. So undangin na gayud ang panghunahuna higala nga ang balaod maong makaluwas nimo, maong makapahimo nimo nga balaan. Now, ang balaod makatarunganon, ang balaod matarong, ang balaod balaan ug maayo, pero dili kini makaluwas kanato. The law is good, but it can never make us good.
The law is good in that it shows us the real problem of sin and it points us to our Lord Jesus Christ. Mao kini ang kamatuuran, mga kaigsuonan. Karon adunay usa ka pangutana nga kinahanglan natong tubagon. Kinsa man ang gilarawan ni Pablo sa verse 7 hangtod sa verse 13 sa Romans chapter 7? Well, obviously, ang gilarawan ni Pablo ang iyang kaugalingon. Ang iyang kaugalingong kasinatian. Pero ang pangutana, kanus aman kini nahitabo ni adtong luwas na si Pablo or ni adtong wala pa siya maluwas? Klaro man kaayo ang teksto nga nagpamatuod, mga kaigsuonan, nga gilarawan ni Pablo ang iyang kinabuhi kaniadto ni adtong wala pa siya maluwas. Kining verse 13, mao kini sumpay sa gisulti ni Pablo sa verse 5. Ang iyang giingon din hiyo, tungod kay niadtong nagkinabuhi pa kita diha sa unod, ang atong makasasalang mga tinguha nga gipukaw sa balaod, nagpanglihok sa mga bahin sa atong lawas, aron mamunga alang sa kamatayon. So ang verse 5, mao kini ang primary statement nga nagdescribe sa kinabuhi ni Pablo kaniadto, niadtong wala pa siya maluwas. Baliktad kini sa testimonyo ni Pablo niadtong naluwas na siya. Romans chapter 8 verse 9. Apan kamo wala na diha sa unod kundili sa espiritu na sa Dios nga nagpuyo diha kaninyo. Si bisan kinsa nga wala kaniya ang espiritu sa Dios, dili iya kaniya. So this is the opposite of those who are in the flesh. Karon ang pangutana once again, kanus aman nahitabo ang conviction ni Pablo sa sala, niadtong gitandog siya mahitungod sa sala, niadtong naigo na siya sa kamatuoran, kanus aman kadto nahitabo? Wala gisulti ni Pablo kanato. Basin og nahitabo kini sa wala pa siya miadto sa Damascus aron dakpon ang mga Kristohanon, pirisuhon, dadon sa Jerusalem, silutan, gumikan sa ilang pagkakristohanon. Wa ta kahibalo. Basin og duna na siya yung mga spiritual struggles at that time, unya wa niya mahandle ang iyang struggle, mao nga nahimo siyang bayolente. Wa pud ta kahibalo kung ang pagkakabi gayud ni Pablo nahitabo ni adtong Acts chapter 9 nga nadunggan niya ang tingog sa atong Ginoong Hesukristo nga misukmat kaniya, Saulo, Saulo, nganong imo man akong gilutos? Kinsa man ka, Ginoo? Ako si Kristo nga imong gilutos. Apan barog sulod sa syudad ug sultihan raon niya ikaw kung unsa ang imong buhaton. So basin og niini nga punto, nahigmata si Pablo nga si Kristo diay nga iyang gilutos, gidumtan ang mga believers ni Kristo nga gusto niyang dakpon, dako diay kaayong sala ang iyang gibuhat. He did it out of ignorance, or basin po diay og niadtong gipandungan na siya ni Ananias, giampuan siya og nabalik ang iyang pananaw, mga kaigsunan. Basin og didto ang iyang realization. Wala ta kahibalo. But that period is sufficient to account for all that we've been looking at in verses 7 hangtod sa verse 13. Ang gitestimonyo lang ni Pablo kanato is that there was a time before nga kontento siya sa iyang kaugalingon, satisfied siya, buhi siya sa iyang pananaw sa iyang kaugalingon, nga buutan gayud kaayo siya matarong, niadtong wala pa siya masukmati sa balaod, pero niadtong nasabda na niya ang tinuod nga kahulugan sa balaod, nahimo siyang sama sa patay. So mga kaigsuunan, matingala pa ba kamo kung nganong giwali nato kanunay ang balaod dinhi sa kahanginan? Matingala pa ba kamo nganong si Pastor Jeremiah matinud-anon gayud kaayo nga muwali sa balaod ngadto sa mga katawhan? If this is the purpose of the law, nga ipakita kanato ang atong tinuod nga problema, ipasabot kanato kung unsa gayud ka maot og kadautan ang sala, ug ang balaod mao diay ang muduso kanato padulong kang Kristo, nganong dili man nato iwali ang balaod? Iwali nato ang balaod aron masayran sa mga katawhan nga sila makasasala. Iwali nato ang 10 Commandments aron masabdan sa mga katawhan ang ilang problema sa sala. Before nato ipasabot ang good news, kinahanglang masabdan ang bad news. Ang bad news higala is that ikaw makasasala, ilalom sa tunglo ug kapungot sa Dios. Unsa ang basihan nimo, pastor, nga miakusar kanako nga ako makasasala? Ang pulo kasugo sa Ginoo.
Ang sugo sa Ginoo, ang balaod sa Ginoo nga imong gisupak, mao kini ang basis nga ikaw hinukman nga makasasala at ubangan sa Dios. Baka kun ikaw mananapaw ikaw dili man sa aktual kundi sa hunahuna ug sa kasing-kasing, mutibad ka sa imong ginikanan, imong gisupak kanunay ang adlawng igpapahulay ug imo kining gigamit sa lain nga tumong. Atubangan sa Ginoo, ikaw hinukman, ikaw makasasala. You have to know your problem. Ug aron masayra nimo ang imong problema, kinahanglang masukmatan ikaw sa balaod. And then what's next? Kung imong masabtan nga ikaw guilty day kaayo sa dako nga sala, unsa man ang sunod, unsa man ang good news? The good news is that si Jesus Christ mianhi. Siya ang nagbayad sa sala nga dili nimo mabayran. Siya ang mituman sa tibuok balaod sa Dios ug pinaagi sa iyang dugo nga giula didto sa cross sa Kalbaryo. Ang imong sala, kung ikaw mutuo ug musalig kang Kristo, gipapas na, gitabunan na sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. That is the good news. Pero kung dili nimo masabtan ang bad news, higala, dili kaandam nga mutuman sa good news. Nawalang sa mga igsuon diha sa Ginoo, dili nato ipakagamay ang sala, mga kaigsuonan, sa atong kinabuhi. Dili nato ipakagamay ang sala. Ang sala makalaglag gayud kanato. Ang sala makadaot gayud kanato. Ang sala hilo kini. Hilo ang sala nga kung ato kining inumon bisan pag-unsa kagamay, mahilo gayud kita, malanag gayud kita, mga kaigsuonan. Ayaw ug ingon nga gamay ra man ni nga sala. No, walay gamay nga sala. Ang ginagmay nga tulo sa tubig, mga kaigsuonan, makapabuak ka na sa bato kung kanunay lang gyud ang pagtulo ni ana nga tubig, bisan pa og hinay or gamay kaayo nga tulo. Basta kanunay lang, eventually kanang bato or bantok nga yuta, mga kaigsuonan, mabuho gayod, mabuak, mabuslot. Ingon ana ang sala, mga kaigsuonan. Ang sala mao hinungdan nganong si Kristo namatay didto sa cross sa Kalbaryo. Ang sala mao hinungdan nganong gisakripisyo sa atong Ginoo ang iyang kaugalingon. Busa ayaw ipakagamay ang sala, higala. Pag hinulsol sa imong sala, dangop sa atong Ginoong Hesukristo, tuuhi ug saligi siya lamang, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, ug aron ikaw maluwas. Pero unsa man ang kaluwasan nga gihatag sa Biblia? Ang kaluwasan nga gipasabot sa Biblia, dili kaluwasan lamang gikan sa impyerno. Matthew chapter 1 verse 21. Si Kristo gitawag og Hesus, gumikan kay iyang luwason ang iyang mga katawhan gikan sa ilang sala. Ang but ipasabot niini, mga kaigsunan. Ang kaluwasan, dili lang kaluwasan gikan sa impyerno, kundili kaluwasan gikan sa sala, gikan sa pagkaulipon sa sala. Ang tinuod nga Kristohanon dili na ulipon sa sala. Yes, dunay mga times nga madakin-as siya, nga mapandol siya, nga mabulasot siya, ug mahulog siya sa sala kung dili siya magbantay. Pero ang tinuod nga Kristohanon, madakin-as man mausahay didto sa tunaan, pero magkisi-kisi, magkamas-kamas, mga kaigsunan, ug manghugas dayon. Mauna ang tinuod nga Kristohanon. Gumikan kay giluwas na siya sa Ginoo gikan sa pagkaulipon sa sala. We are not sinless, but we sin less. Ug kung makasala ang tinuod nga Kristohanon, gumikan kay dili na siya ulipon sa sala, ikaguol gayod kaayo niya. Di gayod siya mahiluna. Dili pariho sa mga tawo nga dili pa Kristohanon, giharian pa sa sala, ulipon pa sa sala. Every time nga makasala siya, narag palusot, malipay pamanggani siya. Iyang labanan ang iyang sala. Wala gayod siya tinguha nga mahiling kawas gikan niini. But pasabot, ang gadumala pa sa iyang kinabuhi, mao ang sala. Kay ulipon pa man siya sa sala. Now, sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kanato pinaagi sa iyang grasya, wala lang kita niya luwas gikan sa silot sa impyerno, kundili giluwas kita niya gikan sa kasing-kasing nga bato. But pasabot adunay balaan nga operasyon, heart operation nga nahitabo. Gilangkat sa Ginoo ang bato nato nga kasing-kasing ug gipulihan og kasing-kasing nga unod.
kasing-kasing nga nagdumot na sa sala ug nahigugma na sa pagkabalaan, kasing-kasing nga nagdumot na sa pagsupak sa balaod sa Ginoo ug nahigugma na sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, kasing-kasing mga kaigsuonan nga nahigugma na sa pagampo, sa pagbasa ug pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ug pagsimba kaniya kanunay, kasing-kasing na nga dili mubayaw sa kaugalingon kundi mubayaw sa ngalan sa Ginoo sa tanang higayon. Higala kini nga mga ilhanan anaa na ba sa imong kinabuhi, kay kung wala dili pa ikaw tinuod nga luwas. Pag hinulsol sa imong sala ug tawag sa atong Ginoong Hesukristo ug siya gamhanan kaayo nga muluwas kanimo ug mutabon sa tanan nimong mga sala. Buhata kini karon dayon kay basin ug maulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.